Ayun sa pulong sa Ginoo, let your yes be yes and your no be no. Usahay pag moingon ta nga, amo ana lagi ko pastor, mo atin lagi ko pastor, mo simba lagi ko pastor. Nahuman na lang yun ang panimbahon, bakit nataabutan? Let your yes be yes and your no be no. Kung naatay kay istorya mauso sa kabutang, ato gyud nang himuon. Ato man ang gibuyan, amen? Ang Ginoo, pag ingon niya og I love you sa John 3:16. Sa ingon niya diha, nagihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Kung ato lang sabton mo simple mga igsumurag ang Ginoo nagingon nga, I love you. Gihigugma ta ka. Kaya ang kalibutan niya is kita na mga igsoon. Tulo ka butang ato makita diha. Ang kanang kalibutan kanang lingin bitaw kanang planeta ba? No? Unsa ba? Ang kalibutan nila is kanang sistema sa kalibutan, no? And ikatulong nga meaning ana sa Greek kay cosmos man ang igsoon. Ay ikatulong nga meaning ana is ang mga tao sa kalibutan. So pag moingon nga ni ang Ginoo ug ang pulong sa Ginoo nga kalibutan, dunay tulo ka butang nga meaning ato makita niya, no? At isa na nakita ato, kita nga mga tao, ikaw o ako, kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Pero ang Ginoo nag-ingon nga, kay gihigugma ang mo pag-ayo. Maunang gihatag nako ang akong bugtungan na si Jesus. Ano na musalig kaniya, dili na malaglag, makabatong Ginoo o kinabuhi, mawalay katapusan. Unang ang Ginoo, pag-ingon niya sa John 3:16, I love you, wala nang sa nipilit niya may suon. Iyang gipakita, iyang gipabati sa ato. Muna miingon niya ang Romans 5:8. Nga sa diyang mga makasasala, pakita, si Kristo namatay, alam ka nato. Sa unsa nga pamaagi, gipakita ni Ginoong Jesus, o sa Ginoo, sa atong amahan, ang iyang gugma ka nato, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Amen? Mao ka na ang klase sa gugma nga. Ginaingon sa Ginoo sa John 3:16. So, no? Ibutang gayud sa Ginoo sa aksyon. Ang gugma sa Ginoo, ibutang yun niya sa aksyon. Dili lang sa mag-istorya, dili lang sa mag-ingon nga, I love you. At iya yun nang ipakita, iya yun nang ipabati kanato mga igsoon. He would keep on showing it to us. Iya nang ipadayon sa pagpakita o pagpabati kanato ang iyahang nagugma kanato. Amen, may son? Napa ba mo diha nasabda nato? Sa nga klase sa gugma na ang Ginoo para kanato. Ikaduha nga butang may son. Sa klase sa gugma nga makita nato ni nga verse. Ano nakaingon ta nga ibutang niya sa action. Mutong gingon niya. Sa dihang mga makasasala makita si Kristo namatay para nato. Mao ana ang action niya yan. Imagine, iyang gisakripisyo ang iyang galingong anak para kanato. Amen? Sa una ba, di pa kayo na ko na mag-gets? Uy, wala kayo namatay nga para sa ako. Kakayahay ko na ako. Pero sa diha nga akong hinuklugan mga igsoon, kung sa grabe ang impyerno, kung sa kainit ang impyerno, kung sa kangit-ngit ang impyerno mga igsoon, sa diha na-realize ko na, diha na ako nasabtan, anong gihimo ni Kristo para sa ako. Nasabtan na ba nato ang gugma ni Ginoong Jesus para kanato mga igsoon? Di kung ato nang masabtan mga igsoon, magkinabuhit na para kaniya. Atong himuon ang atong best para sa iya mga igsoon. He died for us. Namatay siya para kanato. Unang iyan yung gibutang sa action ang iyan gugma kanato. Walang siya nagdaghan ng istorya kundi iyan yung ipakita sa action. Hinaw tinanapod ta mga igsoon. Kung tinuod nga nagahimig umay kita, diha, ang Kristo may igsoon. Kung ipakita, ito na ipabati sa ating igsoon. Amen? Kung tinuod nga nagahilig umay kita diha sa simbahan, abangan nato ang simbahan. Amen? Manikamutan nato na maka-extend ta o help para sa church. Nabulambo, pakinig, ano? Once nga, matabangan nato ang ministry sa simbahan, mga igsoon. Ang mga outreaches, uban yung mga tao nga wala nakadungo sa mayong balita, mga igsoon. Mas mapadali, mas mahimo na itong kainaman. Naaman ang inyong suporta. Amen? Pero pag mayon tao, simpat yun na kay ano. Sakit kaya na sa duran sa usa ka pastor, na makita nga, nag-iwan ako sa kamimro, simba ko niya pastor. Buko sa sunod domingo pastor, simba ko, pero waka gito nga. Simba ko rin eh. Simba ko rin dito. Hindi ko simba ko. Muna kayo sa may sunod na ng simba ko nga pulo. Simba ko ba? La? Yo. May panayo na yun, simba ko.
Palayo pasun. Wala naman mong minisimba. No? Kaya kumuto na akong lugar na may suot. Nga isip mga pastor nga, makita na mo nga ang may suot. Wala na mo makauban. Diha sa panimbahon, matag Domingo. Una akong gidasi o matag usa na, dahil na sa pagsimba may suot. Doon ay usa ka tao nga sa una, sa dihang wala pa siya trabaho, wala kay kwarta, Lord, tagaan lang yung kunin mong trabaho, Ginoo. Tagaan lang yung kunin mong trabaho, Lord. Ako yung himon tanan para sa imo. Karon gipalambo iyang negosyo. Nanay mga tindahan, nanay mga pharmacy, nanay siya mga trabaho. Karon kay kusog ang ulan, pita, nanay siya sakyanan na, tulog ako. Wala ni simbaan ng Domingo, nga naman. Lapok daw. No? Inaot, dili unta inanak ko na nga ito, may sukan. Bisag kung saan nakatungason ang mga buhaya, musubi daw tata para sa Ginoo. No? So may suon, kung natay istorya, ato yun ang hinuon sa aksyon, kaya ina naman ang ipakita sa Ginoo ka nato. Ikaduha, ang gugma sa Diyos, wala yun siya ipiliwan. Amen? Ang gugma sa Ginoo, walay mga pinalapit. Ang gugma sa Ginoo, iya gid nang ihatag sa tanan. Amen? Wala gid na siya pabor-kabor. Kung naningon siya sa John 3:16, for God so loved the world. Kitang tanan, general na siya. Wala siya naging dito nga, ihigugma sa Dios ang tinira nga mga tao. Kanira si Gordapio kay ayaw nga tao. No? Inira si Juan, perfecto, kay siya rin perfecto. Wala. Ihigugma sa Dios ang tanan. Amen? Ang gugma sa Diyos, wala siya pilion mga igsoon. He would always choose you. Perminti ka pilion sa Ginoo, igsoon. Amen? Romans 5 verse 8b. No? Pinaagi niini, gabisan sa mga makasasala pa kita. Kinsa maning kita niya mga igsoon. General kayong pag-iingon ni Pablo niini sa dihang iyan ng isulat na igsuot. No? General kayo ni. No? Kaya ang according sa Matthew, niabot na. No? Ang Mesiyas yung magwala sa tanan nato ng mga kalapasan. Amen? And so mga igsuon, sa gugma sa Ginoo, wala sa pilion, itang tanan. Iya ang pilion mga igsuon. Muna gi-offer sa Ginoo kanato ang kaluwasan. Kitang tanan ang iyang gi-opera na anak. For God so loved the world. I-offer sa Ginoo ang kaluwasan para sa tanan, pero dili ang tanan maluwas. Naminaw ta? Dili ang tanan maluwas, ano man? Bibila naman ang muhimo og desisyon. Amen? Kung nag-ingon sa John 3:16 nga, for God so loved the world that whoever believes, kung kinsa man ang motuo. Amen? Sa kung kinsa lang ang motuo. Sa gihimo sa iyang anak dito sa krus sa Kalbaryo, maulay mga luwas. Amen, Mike Song? Amen. Una nga, bisag ang kaluwasan gi-offer sa atong tanan, walay pilion ng Ginoo. Kitang tanan ang iyang gipili. Apan, ang kaluwasan ng igsuon will only be available to those people nga nagtuo kanina. Sabda na ito, Maiksoon. Amen. Muna nga, bless kay kakaroon, Maiksoon, kinagumog din mo nga mensahe. Mensahe sa kaluwasan ka na ito. Nakita, gipili sa Ginoo. Ang hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan, kana pag-imituan. Huwag dawaton ang regalo niya ka na ito. Amen, Maiksoon? Ang gugma sa Diyos, wala siya pilion. Kasi itong una may iksoon, ang gugma sa Diyos, ibutang niya sa... Limot na. Ang gugma sa Diyos, ibutang yun niya sa... Kanang dili lang sa daghang istorya. Ibutang niya sa... Buhat. Sa buhat. Pastor ay nakadugtong tayo. Tsambahan mo. Ibutang niya sa... Sa ito may iksoon, ang gugma sa Diyos, ibutang yun niya sa... buhat. Umuan yun niya ang-aksyon. Ikaduha, ang gugma sa Diyos, wala siya'y pilihan. Pilihan. Tanan gayon, iyang gihigugma.
No? Ikatulo atong last. Magpakta may ikson. Mag, hapit na. No? Ikatulo may ikson. Ang gugma sa Dios, ang tanan, iyang himuon. Amen? Iyang paningkamutan, iyang himuon, iyang bless, para lang iyang makakita o mapabati sa atong mga ikson. He would do it at any cost. Iyang yung naghimuon, bisan kung sa kamoy, bayad, kung sa pay baylo. Ahaman nato na nakita may ikson sa katapusan, nagulong sa verse 8. Sendre, apan ang Diyos nagpagdayag sa iyang maalang ka nato, pinaagi nini, nabisan sa mga makasasala pakita. Sa iyo diri, si Kristo nagpakamatay alang ka nato. Iya kagimuan ang tanan sa nato may ikson. He would do it at any cost. Bisan lang ang iyang anak may mas sakripisyo may ikson. Amen? Amen. Agad na mag-instance. Kung ang imong anak, himsog ang panglawas, hilti kaayo, malangga ni mo anak. Amen? Love kayo ni mo. Bisag lamok, dili ni mo pa. Ipadapat sa iyang kanit. Pero pag nako, ang latos na lang. No? Siyempre, naaman ang pagdisiplina. Apan, kani mo binalangga nga anak, palangga yun mo. Doon ay tao nga minuon sa imo. Brad, ang akong anak na sa ospital, kinahanglan niya og heart transplant aron mabuhi siya. Pwede ba nga hangyoon ako ang kasing-kasing sa imong anak para mabuhi ang akong anak? In an instance, masugot mo dili? Dili. Sugot mo dili? Dili. Dili, uy! Amen? Bahala ka niya. Anong kamot niya mo? Di pa lang na di pa kaon, ang yadiman, wala ako padapig. Lamok ang mga panit na hindi ako muskitan, halukan ko pa ng magabihin, before ko matulog. Amen? Hindi mo dulog ka sa ako, kay para pangayoon ang kasing-kasing sa akong anak. Nga nagihimo sa Ginoong Diyos ka na ito, may sumat. Ang Diyos Amahan, wala magduha-duha sa paghatag sa iyang anak alang ka na ito. Amen? Amen. Ngunang sa dihang kinatanaw sa Ginoong Diyos, sa Amahan, ang iyang anak dito sa krus sa Kalbaryo. Listen to this. Sa dihang kinatanaw sa Amahan, ang iyang anak nga nag-antos dito sa krus sa Kalbaryo, ang ingon sa pulong sa Ginoo may igsuon, dili sa even makatanaw sa sitwasyon sa iyang anak. Amen? Kaya grabe kasakit sa iyang lugar nga giinadto ang iyang anak. Apan, maura to ang pamahagi aron nga ang kalibutan, ang mga tao makabaton og kaluwasan. So gisacrifice niya ang iyang maumahong anak. Iyang bugto nga anak para ka nato. Sabta nato na isa. Kaya nakita sa Diyos kung asa ka makapaingon tungod sa atot na magkasalanan. Nangingon sa pulong sa Ginoo, ang tanan nakasana o nakapsan sa himay sa Diyos. Amen? Okay. Tungod mga makasasala, ingon sa Roman 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kabalong mo sa ibuot pa sabot ana ang kamatayon na ikso. Kung ato nang tunan maayo, but lang pasabot niya na walay katapusan nga pagkahimulag sa tao diha sa Dios dito sa impyerno. Muna yun sa John 3:16, kung kinsa man mutuo kaniya, dili na malaglag, kanang malaglag kaya may sunamot masabutan na is impyerno. Ma-perish. Magsakit dito sa impyerno. Muna hihimo sa Ginoong Diyos ang tanan. Ang gugma sa Diyos, iya ginagibutang sa action. Ikaduha, ang gugma sa Ginoo, wala yun na siya biliyon. Kitang tanan, iyang ipakamatyan sa cross. Amen? Ang iyang gugma, iyang yun ng himuon, Ang tanan. bisan pag ang kinabuhi sa iyang bukto na anak, ang Bible. Amen? Amen. Anong i-emphasize nagnayo sa Bible, Mike? Ang gugma sa Ginoo. Kaya maubo na ang tingunga sa Diyos sa mga simbahan.
nga ang gugma sa Dios mao mo'y magpatigbabaw diha sulod sa simbahan. Amen? Kaya kung nasabta nato ang gugma sa Ginoo maigsuon, no? Dili na lisod para sa ato nga higugmaon ang ato igsuon diha ka Kristo kay nasabtan na nato. Amen? Pero kay wala man nato nasabti, dali rayo ta makatanong mo kalain pagdumot sa ato igsuon. Makaistorya lang mo gamay nga mga ulo, di na dayon mo simba. Makasaban lang ni pastor, mangluib na dayon, di na dayon mo simba. Pasalamati, igsuon kung ikaw gakoreksyonan ni pastor. Amen? Buot pasabot pa lang ka sa Ginoo. Kaya kung dili na kagabadlo mo ni pastor, buot pasabot anak, dili ka anak. Amen? Kaya ang tinuod nga anak, disiplinahon na gina sa ginikanan. Amen? Kinsay nay anak diri kawan niya gipunalan. Ang akong anak si Caris, bata pa na, baby pa kayo, pero nakadawat na og latos sa witik lang na may kay pabibuot lagi. Pero disiplina ko na sa bata pa lang. No? Pagpili ko pasabot ana nga nawala na akong pagkaamahan sa mga anak kaya ako sa masakitan ako sa gibuhat. Inanakot sa Ginoo may usahay disiplina ko tani koreksyonan tani sakit. Sakit man gid ang bunal. Akit ang bunal nga dili sakit. Dili sakit kung ang imong style bulan nimo karton ang imong sakot daan. Diba? Pero kung paludo na ka sa munggo so nasin, wala kay manana, no? So inanakot may sunod. Kung masakitan man ka sa pulong sa Ginoo nga igsuon, pasalamatan nato ang Ginoo, Lord. Salamat sa imong pulong na koreksyonan ko nimo. O tusabot palangga ko nimo. Kung sino sa First Peter, no? No? Kanang pasalamati ang Ginoo kung ikaw na gidisiplina tungod kay naghimo ka sa insakto. Apan kung gidisiplina ka tungod kay naghimo ka o kanang dili insakto, murag langanin, di ba? So migsun, magpasalamat ka sa Ginoo nga, gibunalan ka sa Ginoo. And ang gamito na nakarag, gibunalan ta usaha is kita ang mga alagad sa Ginoo, mga pastor. Kinsa may mag-remind sa imo, no? Kinsa man mag-remind sa imo, imong anak, o imong bana, ya, ang imong bana, struggle po. Ang imong asawa, maugyapon. No? Pag-amot sa simbahan, si pastor gid mo na ay authority sa pagwali diha sa mga koreksyon. Muna magpasalamat na sa Ginoo. Yan, tanan ato nagkakatagamtangan tungod na sa lugma sa Diyos. Sa makausap ka, lain ang mga kinaya sa simbahan. Murag ang mga sin, sukat, toyo. No? Pero hindi na tao tayo sa Ginoo aron nga mahiusan kita diha sa simbahan. Amen, my son? Amen. Salamat na sa Ginoo. Lord, salamat sa imong pulong. Ginaot niya. Mahatagan yun ang magbili, mahatagan yun ang importansya ang imong pulong sa namo. Salamat sa imong gugma nga wala ka magduha-duha sa paghatag sa imong anak alang na. Salamat Ginoo kay namatay ka sa krus para ka lang. Taliwala sa mga patiasan nga magdala ka na sa impyerno. Hindi mo kaming ipakamatyan para makita o mabati ka na ay mo nakungkong na mo Diyos. Nautaghan pa ang mga tao musurrender sa ilang mga kinabuhi na kanyas. Dawato nila si Kristo ay lang magbuwas sa ilang. Kasi Lord, sa mga grupo, sa mga church body Ginoo, mabuhay ang Christian fellowship. Kasi Lord, na yung mga ikso naman dali, nahigala para mo na kauyog-uyog lang, kauman-uman lang Lord, pero wala'y tinuod ng relasyon. Lord, I pray, mo na sila ang desisyon. Ikaw nakakita, saksing-kasing sa nakagusto. Simple lang kita tayo, Lord, nang imong offer ka na mo sa kaluwasan. Tuuhan na naghihimo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo para ka na. Inaot ang mga wala pa diha kanimo, huwag mo nagdesisyon. Tuuhan si Kristo ay ang tulungs. Huwag musunod sa pagsubay sa imong kabubuton alang na. Salamat Ginoo. We will enjoy your fellowship around this place. Salamat Ginoo sa tagihan ini nga lugar. Apre sa ilang lugar, Lord, para dawat. Salamat Ginoo. Isipti mi na binang maligo sa dagat. Sa tingin kami. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord.